tani. Pachayo. Mama. Tawag mo nga. Wala mo ko'y kwarta ni. Pachayo, wala pa kayo uyab. Ay, tani, wala tayo uyab. Agay! Hala, kinsa man ang bayhana o? Nisod lagi dira. Karon pa ko kakita ana niya. Kagwapa ba dayan ang bayhana oy? Hala, di ba kaya nakatunggingon ni Papa na ex niya? Ex daw niya sa una? Atuon daw na ko si Papa B, ingnan ako, nanaan na siya diri nagpuyo. Iyaha ba kaya ning ex? Oh no! Ah, nara si Papa ay. Atuon ako B. Pa, nana didira nagpuyo imong ex pa? Kinsa ato ba? Katugong lamion, dakong totoy, igwad og lubot, naas kay tiil, unya, taas tunog ilong, guwapa kaayo. Katugong ningon kag lamion pa. Aw, si Glinda. Agay! Lami, ano di ka ato pa? Sinabuyong ko buang. Minhod ako uno. Ay,